Deron pandamay niya. Saan na lang yun? Alas 9:23 sa atong oras. Kumusta mo tanan? Siyempre, ano po ang paboritong programa every Sunday? Ang panaguban sa duwa kabayot ang bayot. Happy human, happy human, pretty human, kalusin, ha? Saan man yun mag-i-fix ta? Alas 9:23 sa atong oras. Kumusta mo tanan? Kumusta inyong mga love life? Kumusta? Naginaot mi nga tana okay inyong mga gipambati diha karon. Naginaot ko nga tana okay ang inyong mga love life karong orasa, wa pa mo nag-away unsa ba kahay problema ninyo? O hello sa tanan mga kuana mo, mga stick hammers na mo, hello sa inyong tanan. Sabi nato na karon sa lagyo mga dapit nga nag-atang gyud og awards night. Hello sa inyong tanan. Diyo ganahan wa ko i-fix karon. Ambo lang nakamata ba to sa Mami J kasi syempre lapas pa kay migikan sa Kaamulan 2011. Pwede niyo bisitaw ng akong Facebook para sa mga picture dito. BernieBitog@yahoo.com o ikaduha BernieBitog@yahoo.com. Kumusta mo tanan diha? Kumusta mo ba? Tubagasag ko. Sabi na sa mga sa tanan mga nagpa-picture sa kuan Kaamulan, itagbay ako ninyo ha. Di na ako magulat pa nga tagaan ko ninyo og kuan negative ha. Kay kapoy naman magparkapi. Uso ko magyapon niya. So hello sa tanan. Atong telepono 858-7911 o 858-7910. Gusto mo mag-text MOR space CAG space inyong mga mensahe kisan nyo po sa 2366. Mora na. Sa tanan mga naminaw karon, ang uban nagdali-dali gikan pa simbahan. At least kung sa kabisi balag last trip at least natong simbahan, di ba? So mga gikan para nanimbay lo sa tanan, nang hinaot ko nga pagabot sa balay, wala mo nang libak ha. Lain naman yung mga kuha na to, gikan nagsimba, gikan nangalawat. Pagabot sa jeep, naglilibakay dayon. May ganay bagno sa inyong kuhan ha, bantay lang mo. Last na mo. Og siyempre sa atong mga taxi driver, mga jeepney driver, gimingaw ko ninyo eh. Since Friday pa ako natog malay-balay. Ay, nindotas malay-balay. Ay, murag kuan kanang centralize ang aircon, bugnaw kayo. Ang problema, basta Kaamulan, wala busy tanan, puno tanan mga hotel, uguban pang mga kuan. So dito may nabutang sa medyo layo-layo sa sibilisasyon. Kung asa, walay muaging nga jeep, walay muaging nga motorela, mga ana. So medyo layo-layo yun may gamay. Pero okay lagi hapon. Bahala kung sa kalayo, basta kay nalay bugnaw nga beer na okay ra larga. Diba? At least, sulbad ang atong kuan. Pawala sa kalaay, guban pa. But anyway, grabe ka successful. Medyo nabantay na namo nga sa mga pass kay medyo last year wala man mi kay exclusive man lagi. Exclusive man yan, exclusive. Exclusive man siya last year so wala mi last year. So nakita na mo ang epekto karon hala. Di naman nga naka-Vevo sa kuan sa una. So hopefully makita nato ang kuan. Karon nga mga sunod na mga tuig mo Vevo na gini siya. Hello ko kang Cesar Apaw. Pustanan mga taga-tourism sa Malaybalay City. Kung among paboritong kananan, pamahaw, paniuto, panihapon, Yolis. Anyway. Hello dia kang Tarex. Kuya ano mo pangalan lang gaw? Tarex. Ngayon, ano yung Tars Lex? Paborito ni Mami G ng word. Hi, Tarex. Di daw mayo yung love life. Mo na, hilig magwapo, god.
Dili na mo sa mga naong murag baki. At least kung mamay manggaling, di kay sakit, di ba? Muna na. Muna ka mo, kung gusto mo nga di mo masakitan, ay mo pagpanguyab ang mga gwapo. May itong pangit, at least kung makamamay ng pangit, dito ihatang, di kayo mo masakitan, di ba? Tubag! Char lang. Burag, di ba na bagong na-disgrasya sa motor? Tagi-award na ko sila lang. Mukha naman sila lang nga. Wala na, nabi na-disgrasya sa motor. Nasayang kayo kay gwapo ra ba? Kaya nga no di ay, kung pangit yan na-disgrasya, dili sayang, ha? Maka-hurt mong feelings. Ano kasagara mga tao yung anang dating, no? Pag mukha na dito ba nga, nasayang kayo siya doon, namatay siya, gwapo ra ba? Ano di, kung pangit din namatay, dili sayang. Kaluoy siya na mo mga pangitan eh. Dili di may sayang mo ko. Loy sa may mga pangit diri, kaya di po may sayang mamatay. Ang damay. Anyway. Ama to si Mami Jeron. Nakamata ba to? I-text na to to. I-text na mas Mami J yung asa siya ha. Kadsud lang yun ha. Kasi na sobrantos kuantos kalami to. Hindi ba sing na-drain to sa maayo ba? Ay nako, nami bagong computer pero ang problema di mo function. Saan man yun? Virus. Naisan mag-request. Wala pong request dito. Aha, okay. Okay, ito salamat sa Mami J ha. Mag-play lang sa kong music. Adjud lang isa lang kay Mami Lia ha. Adjud lang kayo ha. Mag-play sa mga adjud lang ha. As 9:30 sa oras. Ako sa ngayon yung computer ko speakers. Yangos ko na. Alas 9:37 sa itong oras. Problema to kamatas Mami J. Hello Deko kang Kapitana Gaga Brilleta. Na nagkita mi sa kwan. Sa Kaamulan. Hello Kapitana. O sa iyang mga constituents. Si Kagawad, si Bibi. Hello Bibi, Bibi. 858-7911 o 858-7910 sa atong linya din eh. Ayoko pong maging harsh. Mabait akong tao ngayon. Diyan lang ha. 858-7911 858-7910. Ayan. Hello, line 1. Good morning. Hello. Ay, sorry, not today. Hello, good morning. Hello. Hi. Isa ni? Si Mimi. Si? Mimi. Mimi. Oh. Mumu. Mimi, Momu. Taga-asa mga Mimi? Taguluan. Taga-Taguluan. Kumusta man ang buhay-buhay? Ang dili man okay. Anong dili man okay lang, Ging? Malungkot ang love life. Oh, lagi, uy. Pila edad ni mo, Gang? 18. 18. Oh. Masay problema sa 18 years old, ay? Ang aking, magpa-advise lang ko sa akong uyab, uyab na ko sa una ba? Ano din, unsa day sa day? Ay, nagbulag, manggun mo eh. Mulag, unsa may rason? Nadugay na manggun mi nga uyab, dahil wala mi communication ba? Amo na dyan ipadulong?
ambot lang. Asa naman Hoy! siya ingon. Pwede ba rin na nga? Mandapon siya, nag-eskwela. Di ako pasabot ba? Ano naputol ng community? Aman din siya, nagpalayo siya? Nagpalayo siya sa ako. Adapit. Cebu. Sa Cebu. Before mo siya nilargag Cebu, so may mga promises ninyo sa usat-usa. Anak siya nga mabalik mo daw ko siya. Kanos Next year daw. Ito, sag ka. Nito ko po. Tapos, feeling, wala na din siya nag-text, ana. Wala na may communication. Okay. Pila mo katuig nagkuan, pila mo katuig sani, tawa ka niya. 3 years na. Kabay nag-uya mo, aya sa nilarga? Aya din siya nila yung nalga. So, ano yung communication? Wala na po yung text. Ano yung last text niya? Asa, bye-bye. Ha? So, sa'yo pakutanan ni mo karon sa mua? Ha? So, sa'yo pakutanan ni mo sa mua karon? Magkuhan lang ko ba nga, nana, mabalik pa ba ka siya o dili na? Pero sa'yo pasabot ni mo nga nawala ang communication? Dili na sa mo text o nawala yung cellphone, kanat birits na? Ambot lang ka, wala mo po siya nakitext sa iyang mga unsa, basta ambot lang. Kato yung number sa nagitawagan ni mo. Na, di na makontak. Kanat birits na. Sa pila na to kakuan nga kanat birits na siya? Dili naman hantot karon tawagan ako. Mga pila ka bulan na yung ana. Kuha na siya kanang 1 year na. Dugay na. Pero Aman yung mga igsoon, ana, asaman. ha? Mga igsoon ni asaman, ni kanan, ana. Taga dito magid siya, then dinhi nagbakasyon daw siya dinhi ba nag-eskwela magud to siya. Ay, bombayuta. So, ano man na siya langging, no? Ang lalaki langging, basta love niya ang usa ka babayi, kumawala ang cellphone, di po niya ipabot ako sa katuig para dili kanya makontak, di ba? So, klaro kayo nga, wala siya nag-effort, so okay ra sa iyang, wala na ka sa iyang life. Di ba? Oo. So, meaning to say, di na ta magulat-ulat ka nang napatay formal nga break-up, ha? Kailangan na ba bang tao, mayroon na ba rin nga, wala mo kami nagtarong og bulag ato, bayuta. Kana usa ka tuig lang ging, murag dugay ra kay na siya. So meaning to say gikalimtan ka na niya. Di man sa kagwapa, nakita mo naman din sa mong TV, gwapa man sa ka. Medyo bukad lang imong ilong gamay, pero medyo bukad lang imong alay, kamatison, pero na may angle nga gwapa ka. Lagi. Tapos ay pag shorts gang kung nagdagan pali, ha? Mana, mangita ni kaglain, ha? Nakakita naman pero di pa kay ayaw lang pud pugsaga nga manguyab kag lain bisag dili pa ka ready maglab, ha? Lagi po. Kay mapanakibutas lang siya gang, ha? Oo. Kung naay manguyab magali imo siya ignon nga kabalo ka ingani akong sitwasyon. So, siguro baka i-learn nato inahinay lang pero ay sa pag-expect diretso nga mag diretso din tas kwarto, ha? Lips to lips lang sa ta ana lang, ha? Okay? Ngitag lain bag-o, ha? Oo. Pwede mo request? Wala may request lang kay puro man mi kuan advice ra, ha? Sige. Ladies and gentlemen, the late Mami J. Mami J. Nauso nabuha man imong computer ngayon, sige man itoyok ne. Ano tutuyok ba Sige yun? lang restart. Sige lang restart. Umbayuta. Kasi may wala tarong tao tayo. Imposible. Ano man? Imposible ni kay kuan man, pero man. Imposible kay na. Hello dai, kumusta? Abi na splaki ka dai, oy. Mahapit na din. Splaki na gikuday. Asik pa doon Kay na kapoy biya dai atong biyahe sa kuan dai. Ko, olanon, initon, Wala nun initon. Ginoo ko in town. Ang among 1 year nga whitening gisunog ra sa 2 ka oras nga street dancing. Correct. Itom na sab. Okay, sa ba mo dili madugay nga kadalakaw, pirma, kadalakaw, picture. Mo lagi sab. Mga diya. Nag-backlight yun ko sa dalan sa Malay-Balay padulong sa Kamulang. Feeling yun ako nako'y 6-pack nga abs. Ay. Feeling yun ako. Masipag ka, day? Bro, feeling yun ako dahil nga nako'y may pagkagamay nga Derek Ramsey. Di ay? Na naigamay nga Jericho Rosales. Ay! Na naisagol gamay nga Sam Milby. Ay! Na naisagol nga dako kay nga Bentong. Ay!
Boy, bating ako dahil. Bisag way ngipon, batignaw, tambok niwang gwapa, blondie, black hair. Masing alamang gyapong, singgit, o Bernie Bitok-Bitok, estoryahe. Actually, nawala na ginang Bernie Bitok-Bitok. Ang tawag nila sa ako dito, istoryahe na yun. Mga istoryahe na dahil. Ay, istoryahe. Oo na ni. Ay, sir, idol kita ka, sir. Grabe sa pimintigi ko naman. Solid ko naman naman sa idol ta ka, sir. Totoy Bugoy. Ay! Damay ka. Ito listen. 858-7911 ay 858-7910. Pasensya na mga medyo wala may effects karon. Ang computer tarong og kwanta na, dahil reset na po dito, saba, si buhat na. Hindi na maayo, ibundak na. Ay! Lagos na ha. Hello, line 2, may gabi eh. Hello. Ay, gang. Kisa ne? Advice lang ko ba? Kinsa tubag. Ay, di man ko mag-hire sir. Sorry. Ang hard na yung hard. Kinsa ne? Si Sheila. Si Sheila. Wala, tuo. Pareha. Dito nga. Pila edad ni mo, Sheila? Minyon ako. Pila edad? Wako na kung tanong minyo ba kasi kailangan po na pila mo edad. 39. Muna dagang kay mga tao nga mga apply trabaho, dili man dawat. Nag-aasa ka nursing. Nag-aasa ka. Tubaga ko pa utara. 21 years old. So minyo nakapila mo din Lapasan. Pila mong edad galing? Lapasan. 39. 39. So duldo na mo ni Mami G. 29 and 39. Correct. So minyo na ding. So medyo seryoso ang problema ani. Correct. Bana na mayi. Wala man. Arilisab. Ikaw mo ng laki. Dilisad. Dili ni mo tunay na anak ang imong anak. Dilisad. Nagkabaylo ang anak. Si Mara imong anak, siya si Clara. Di lang hatang lang sa kung mag-asawa. Ay, di na mo ismetog sang ang bana. Anta? Na less na ang kuan. Less ang power. Performance level sa Hindi bana. na mo tindog si Manoy. Dili man ka ng Dili pod. silingan ba? Ay, nga na ni silingan. Kasi tambalan ng mga chismosa. Ay, wag ginay tambal siya. Way tambal na day. Dead marag yun ang tambal. Dead marag yun. Kung night chismis, tilitinoon, wala dead ma. Si Mami, kabila na chismis, si Mami G nga buros. Wala dead ma. Wala. Tanaw ka, wag ginang anak. Wag yun nga anak, pila na ka years. I-atch roy. Ang chismis, dili ni mo nakagablakan kung dili tinuod. Correct. Kabalo ka sa makabuhi sa chismis, ang pagtagad. Oo. Dili ka mulikay. Ang problema sa nato good, kaya naman good tayo makita mo sa kung nato na lalaki nga ipagin to sa kusina, nga naman tanay gate. Oh, lagi no. Anong na may anak man? Matingala ka anong matagkadlaw, na mo naog kalit. Hala. Naghukas. Huy. Lagi no. O, ana. Ang likod nga, masukot na ng stonix kay Abri ang likod nga kuan, burtahan. Kinsa man day, unsa may kasagarat chismis di ay? Mga libakira ba, may labtunon. Nagigil sa mga paglibak ni mo. Kanang mga wilingaw bitaw. Mo lagi, mo namang giingon, bisa usaw ni libak, kung dili tinod, wala gyud. Basi pag lahi man nang libak dang kaysa nasapnan. Kanang mandaot lang ba sa isikataw? Dili man ka tinod. Dili man. O dili pakita sa ila nga dili tinod. Pero ay matagdo oy Ginoo ko. Ana ra gyud ka simple, ang uban magud maglagot. Because kanapoy basihan. Ana. Pero kung ikaw confident ka, dili tinod din. Why not? Correct. Bahala sila sa mga chismis oy. Parang muuga na ilang kuan diya. Bahala din sila. Kung chismisan ka na nga, ka-search-search, huwag angay. Kalminti mag-search ka diya. Bahala sila diya oy. O na, guilty. Guilty sa mamilya. Ang chismusa, di ba? Ang silingan, bisa kung saan nagbuhat, ipakita ni mo ang dili tinood. Correct. Huwag ka na siya mabuhat, day. Siya pa'y maulawan, siya na lang kapuyon. Kala mo, problema man sa kay, basi makita po, hala, doon namin nisulod. Sa kusina man ni Agi. Hoy! Or sa kadlaw, sabak yung mga iro. Hoy. Paglili, hala. Ginaog. Nag-brief naman. Hala, batanon, oh. Ay! Nagsulat si Mami J. Pangalan, hala. Okay, ito anong disulod mo sa kunong lalaki, okay. Dito ni Mami J nigikan ba kayo? Mahayagan giniyon. Uy, ako man yung bana di ay. Oh, nana. Simple ra kina, di ba? Kana bitang na yung mga lalaki gisultian, gianan subanes nga na so may katinod din ako nadunggan nga ikaw nga
Kung Ay, dili nako. tinuod, ay sis da. Wala sila man. Mutikig sila sa ilang. Pila ila ta ka Ginoo kay kadlok. Di. Nang chismisan ka nga nagkadayon ng kauban mo sa trabaho? Dudahan kay basig tinuod na day ang drama, di tinuod. May anak ba? Kami lupad niya scotch tape. Di mo na ngay kabla. Di ma, di ma, di mo tinuod. Ipasi ay kung gusto ka. Ano na si Aiday? Ha? Ano si Aiday? Ano naman si Sarian? Oh, Kung saan papatay ng mga ilaga, nakikilaga akong kwarto dahil. Ha? Yak! May pa ako ok-ok. Line 1, good morning. Good morning, may gabi eh. Hello? Ay, lan to? Ano mo? Hello, line 1, good morning. Ay, hello? Hello? Hello. Kusugas monitor mo. Langgeng, hinay mong radyo. Ay, gang. May gabi kuya. Hinay ka may mong radyo gang. Ikusog kayo. Buratan na doon sa CR gang. Buratan na doon ang gligo. Hello. Ay, kasan Si Kuan Jihan. Jihan. Sa problema ni mo, Jihan. Ay, pila edad din mo, Jihan? Pila edad? 17. Uy, ginawa ko ba? Ay, pagbulag, nindot kayo sa nga, uya, mag-date mo, ana. I-appreciate, tagaig card, igna nga. Mag-party. Mag-party ka. Tagani mo sa card na you're the most special person in my life. Correct, magpahay mo kag plak. Correct. Tapos mag-streamer ka, barato mag-streamer ka ron. Ana, I love him very much. Oh, he's very honest. Ano na to advice, day? Para medyo nindot sa day ba? Di ta gusto mag-harsh, dari. Pero kung maghiko gani, miris. Line to, may gabi eh. Ay. 858-7911. O, 858-7910. Eto. Line 1, good morning. Ay, good morning, may gabi eh. Suga sa mga kuwan eh. Hello? Hello. Pwede inahin ka may radyo. Kay Barotag nasa CR Doha ka istorya. Mura mang gihapon eh. Mura mang gihapon ni nanawa ganina. Dili, dahil niya, maning friend. Oh, lagi eh. Problematic man na mo diya doha. Kamu na lang mag-advise diha. Hindi na mo kay Kuan yun. Onsa ka na, tunog ka? 858-7911. Line to, may gabi eh. Hello, Ay, kisan eh. si Romel. Romel, pila edad ni mo, Romel? 910. Ha? 910. Kasi maintain. 19. Ha? 9-10 ko na eh. 19. No, 9-10. 9 of 10. 19. Oh, lubinta. Okay, go. Oh, sa'yo problema. Akong, ano? Yes. Dili, sila. O sa'yo problema nila. Ako mo, Ikaw na na, di ikaw. Gidaan sila. Sa'yo problema nila. ay, sorry. Sa'yo problema lang, geng. Kuhaan ka ng biyahan lagi ko. Nangugas mo kakagtiil. Biyahan ko ba kay... Panot bras lagi, mo na mong ingon sa inyo. Bisa kung sa tagakuan, mong tagba, mabiyaan yun ta. Ay, dili man. Ah. Dili po. Nagdulog na mi. Ha? Nagdulog na. Nagibiyaan ka man. Gamay. Agay, di ka abot. Kuhaan ka ng... Iya mo, nagituklod lang kong kalit. Ha? Gituklod. Ang gituklod. Gituklod ka. Ligsan tana ka, oy. Ya ba yun? Tuklod, ganun. Kuhaan lagi ka ng... Ambot nga ano to. Naambot po ninyo, wapon may kabalo, eh. Hello, line 1, may gabi, eh. Hello. Hello, Day. Hello, gang. Hello. 858-7911 o 858-7910. Atong linya re. Pap. Saan tuwa yung tao ba ito baga mga... Hello, line 1, may gabi.
Hello? Hello? Hello, yeah, hi. Kisa ni? Alex? Alex. Bayot, no? No. Okay. Pila edad ni mo, Lex? 23. 23. What, social? Call center ang accent. 23. Sa'yo problema ni mo, gang? I'm not really sure of, but I don't know if this is the station that I wanted to call. Mo ba ni nga stasyon day? Police bulwa man ni precinct. Bulwa. Darling, the first Bulwa- thing that you should have done was to really know the station. Yes. How could you possibly... Really complicated. All stories have to start somewhere, so why don't you start now? Ay. Tay channel. Pwede muli na ta? Sensya naman, manguli na me. Goodbye! Mo pa yung mga gubaon na mong mga gamit karon dire. Oh, si Grisit ang isa. Sa man yun. Ay, Raday. Dito yun, katoto. Line to, may gabi. Ang gabi, Isa ni. si Romel. Aha? Kato lang yapon kanina? Huwag nga po ganina po ni. Ay, ginoo ko. Kayutan. Pag way klaro kaya po ani, mangundang tag sa'yo. Kilay-lay mo itong buko, manguli, tamang tulog tao, ginoo. Kapoy, kapoy. Kapoy, ano? Next, ano yan? Ayan, line 1 ka, line 1. Ano? Okay na yun, yun. Okay. Hello, line 1, may gabi. Hello? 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 Ikas, line 2. Hello, line 2, may gabi. Hello, good evening. The same ragyapon, the same caller. Hello? Gang, pareha naman mo si... Anong gapasa-pasa mo telepono dia, gang? Wala man. Ama ka nanawag, gang. Diri sa Ganyan Europa. Bakit pareho lang sa background, pareho lang nagkatawa tanan? Wala man. Bakit may tumatawa sa likod? Ako man ta magsugod. Ganun sila siguro. So, yun tayo kayo mag-drama day. Say mo name, gang? Claire po. Si? Claire. Claire. How old are you, gang? 19. 19. Anong problema mo lang, gang? Naamagod ko yung boyfriend. Mhm. Congratulations. Tapos, wala na ako siya nakita. In love ko sa iya ha. There's something wrong with you. Hindi mo siya nakita. Psychologically. Ano siya nakita? Textmate. Mamana na. So, sa problema ni mo, ana ron, textmate man siya. Siyempre, yung ana, ginang may tabo. Tagaasa man siya na textmate. Nasa sa Manila right now. Why is it mag-textmate kang gusto ka makita? Hindi ka makipag-textmate sa dool. Hindi ko gusto. Oh, di ana ra ka perminti, di ara ka para layo Manila ra. Padayon na kasi mong textmate lang ging. Okay? Na naman ko'y uyab. Uy, ano lang, kung nag-textmate ka, kiat ka sad. Anak kay uyab, lahi po na yung textmate. Oo. Gwapa day ka di ay. Gwapa. Sige, goodbye. 858-7911 okay, 858-7910. Hello, line 1. Hello. Line 2. Hello. Hello? Yagin sa ni. Hello. Balik daw. Taas. Hello. Oh, ito. Hello. Balik to. Hello. Nawala eh. Line 1. Balik. Line 1. Kana. Yeah, kana. Okay. Hello. Hello. Hello? Ayan. Kina? Isa ni si? Mau. Si Mau. How old are you? 23. 23. Ano sa'yo problema, Mau? Kanang, makatabong baka kanang, di ko kabalo ha, pero, namo ay na-meet nga girl. Ayan. Tapos, siyempre, naitabo. Tapos, Na-meet lang ni mo, na-meet oh, pero, nag-meet na may isa na pa. Sige, tapos. Tapos, pag-meet na ako sa una, kanang, dugay na po niyo wala nakita na rin may otro. Ayun. Tapos, naitabo once.
Tapos, after, halimbawa, naitabo siya December 12. Tapos, pagka, wala na may magkita-kita na po. Pagka December 29, naingon na po din siya na buros daw siya. 29, how many days yan? Dako bang probability nga ako ang mahan na to? Or, murag nagduda mo ko kay aggressive manggod siya at first. That's 17 days. O di, kay ningon man siya nga kanang ang last dose yung 2 weeks, menstruation diba? na to is ano daw? Pwede na, di ba? There's a possibility. December 5. Ano problema na? Naburos daw, hindi nga ng babae nga naburos. Tadi na din ka mo ang kondayon, hindi ka sure. O di, Okay, kausara ko to na itabo, no? oo na. Kamo mga lalaki ba, lamig yung pangpakog ba? December 5 man daw siya na. Ma, anong kasi ka lalaki yung pag mahumanog tayo, di man siguro nakakuha, ano? Ay, naitabo ko. Di kay matingan lang magud ka kay siya una-una makikita siya. Asa mo ka gusto ko makikita sa iyo? Wala na ba siya? Regardless, yung sigot mo po ka. Di kay, Siyempre ang lalaki, pag Tagalog mais mo, tuka ko dayon. Correct. Takaro, may naburos na, may naday. Abot na, di man siya nakakuha. di kay, makadunto magud. Damay. So, Well, wala tayong mabuhatan na kung ipaangkong yun sa imo nga ikaw ang kuhan, di ikaw din mo, budukli sa din kayo, magpa-DNA test ka. Tapila man pa-DNA test ka ron, perting mahala. Mahal kayo. Mahal kayo, anak, ganun talaga ang proseso. Sa nga lang nga naitabo sa inyo, posible yun nga ikaw, pwede ka mo sasamahan. So, pwede ka nila i-post, bisa pag may kag mudinay to death ka, pwede nila ipakuan nga ikaw ang amahan, Subanes. Kaya nang kinahitabo ninyo da. Kaya naman ginaitabo ninyo, na karon kung mudinay yung kakuan sa manggaling, pwede mo ipa-DNA test. Pero kana, mahal-mahal sa gyud na siya. So, swerte kayo mga lalaki nakaburos kung ang mga relatives sa ning mga bayhana, di kayo powerful. Correct. Di kayo mamirahay, kay palimot-limot na lang, way nabuhat, di ba? Matimingan nga medyo powerful, good luck. ang kuya lagi kay, ano ba siya kanang iglesia. Ano na iglesia, so? Yeah, dili mo ko iglesia. Well, Wala so problema. taman. Wala problema. Yeah, basig. Sabi ninyo, ang ano mang gyud na nga sa wala pa nang mga nga problema, okay kay sa nan ko. Love you. Para love you. Hop, hop, hop. Pag nagproblema na daghan na kay rason Ay, di kay. man ako ana, pandamay. So, bigaon mo nga sa bayhana gyud, isa gyud na mag-una nako. Ay. Storyahe. So, ano mong problema? So, akong problema kung unsa asa maka ako abagid to until now. Wala ko kabalo, ginuo ka mo naghimo. Sige, Nami mo gi-invite, kami mo gi-invite. magtato. Ikaw award day. Eh man, so saan nagdinay? Kung mga babae, may siya nga siya, huwag kayo mabuhat. Balang pag 30 mo kabuok niya, ikaw lang giputudo sa babae. Huwag kayo mabuhat. So, it's either ikaw mo magpalayo ka. Pwede na po. Talawan ka, anak. Kung gusto niyo nga, mas klaro gid maklear ang mong pangalan, ipa-DNA test nimo. Hindi ka ganahan siya, kaya di mo matake kay. Magulang gagamay ni Pukwang. Sustento. Oh, anak, pwede na po. Basta kayo, pwede gid mo yun na mabayan na kaya may natabon nyo mo, hindi na siya nga ikaw ang amahan. Good luck na lang. May tanang dili mamirahe yung mga relatives sa kuban pa. Killer dayo. Hindi killer kay pag... Ay, okay na dayo eh. At least atong news daghan. Oh, lagi sa bagay. May punan namin, dugay-dugay na sa may way item nga sa kalalaki, Gichap-chap. gikulata, gichap-chap kay... Kaburos na ko. Halang-halang. Kaya po, wag yung mabuta na, namay na. So, pwede gid sila nga maingon nga ikaw nga amahan. So, good luck na lang. Iagin ninyo kuhan, iagin ninyo kaso-kaso pa. Oo. Pa-DNA, ana, pero dako na kayo ng istoryanan. Lagi. Okay. Salamat ha. Ano last bitaw no? Sa kanang bitaw anak pa naggunit pa sa kuan door sa dito sa katong biglang liko. Unsa nang ngalan di? Ano ba sana? Sa church? Dito ba dito sa paggunit ang ginahuna kanina gyud mo na gyud Pag humana, kung naisulod, ingon nagburos,
Di na ako. Manawag sa awards night ba yun? Apilo na dahil sa pero mag-imbita, Tuesday Mel. Ito na lang panahon pas kalamig, imbitar tamin ninyo. Correct. At least naka-join me. At least ang give me masulti At least maka-experience at me. Correct. 858-7911. Hello, line 1. Ay. Wala. Kanawa naman tarong kong palong. Pick. Mo pa yung mga switch na to, naguba na. Okay, sa lahat po ng mga nakaroon sa online na mo, hello sa yung tanan. Naman ito yung nagpag-greet sa ako, mga doktor diya sa may sa may provincial, sa northern Mindanao. Diyan lang ha. Ay. Ano ba? Hello, Doktora Pakanya and her yaya. Ano na yaya? Social naman na doktora yan. Tapos, Ma'am Annie and Sir Waymond. Mga die-hard fans sa awards night. May mga friends sa SM nagpag-greet, taga-Homeworld, especially kang Arsenio Jr. Ayan, Ang hello po taga-plastic wear department. Oy, hello sa inyo mga plastic. Mga taga-plastic. Sorry. Sabi na ako mga plastic ni. Hello, line 1, may gabi eh. Hello, good evening. Katsan eh. Just call me RG. RG. Dili RJ. Dili RG yun. Yeah. Pinagahi yun na G. Smeto kere. G as in jar. Pila edad ni mo? 24. 24. Ano sa'yo problema ni mo, RG? Nako'y best friend. Ala, liliko lagi mo tiya pag best friend. Ano, bayot ka rin yan? Nako'y best friend in short BF. BF. Okay, go. Ano mo gusto siya? O, yan yun. Dugan na may nag-uyaban na. Tapos? Tapos, mag-text ko sa iya. Dili ka siya ga-reply. Then, kung... So, lalaki ka. Ibali, apariyamin duwa. Kisa may girl sa inyong relasyon. Ikaw. Exchange sa bayot. Ha? Exchange. Exchange the basket? To me, to you. Uy! To me, to you. Oh, okay. So, karon. Tapos, mag-text ko sa'yo, dili ka siya ga-reply. Pero mag-reply siya, pero usahay ra. Kasi nasa work. Correct. Busy siguro. Busy. Ambot-ambot ka. Ano, muna Then, na. Kung sa may trabaho niya, di ay? Kuan siya, ga-teach siya sa... O, listen man sa mag-text ka na sa klase. Correct. Tapos, mag-text siya sa ako kung gusto lang siya makipag-S. Tapos? Wapa. Angeloxin akong ka-istorya naman. Dayon. Then, mga utanan, mag-as lang ko kung love baka ko niya na. Nag-text lang gani nga para sa lang sa Tarsilin. Then love di ay. Gang kung love gagang, textan ka sa mong partner not for the sexting but how are you? How's your day? Mga ganyan ba? Dato sila, alin na diri. Diri nga na kay. How's metog sang na. Saya po, mag-text pa siya sa ako. Pero kanang dili kid bitaw yun nga kanang peminti gyud. Dili man pala big OA sa day. Base unsa day mo gusto Dili, gusto mo ganun mo nga every hour, every minute. Karon nilakaw na pa ako, nan ako sa portahan. Karon ako sa gate. Nan ako sa jeep. Sa bagal Opo, nagdagan na mi. Speed na mo kay 81 miles per hour. Ako tapad ba og ilok? Ana, abot na gyud ko. Hala na bilhin akong ID, pabalik na sad ko sa jeep. Ang 80 ang speed na pod, ana. Dili mo gud kay so sa kasi mana mag-text na siya. Kausta then usay pod nay kuan nga dili. Kadjot lang isa lakto na nato karon. Dili na kagaka-enjoy ana nga setup. Na-enjoy man ko kay mo na. Di ay padayon na lang diha. Nag-enjoy pa man day gyapon ka, bayuta ka. Padayon nang enjoy pa man day gyapon ka. Wa man day ka okay ra man day nga na yung setup. Pala padayon nga na lang perminti. Di kang gakasakitan man good. O mo lagi balik na po ng pangutan. Kalipay mo kang nga nga sitwasyon. Pasay po malipay kung naa siya. Dili ba kanang sitwasyon nga di siya ga-text sa imo. Lagi. Nalipay ba ka ana? Dili kay. Mo lagi. Gipangutanan nimo siya nga di na siya ga-text kaayo. Ang iyang itubag busy daw kuno. Mo busy. O sa ikaw, o sa trabaho nimo karon? Wala. Naapod. Boy tanga. Unsa imong klase sa imong work nga pwede ka mag-text anytime. Anytime kung Mo na. Kani magulusahay kita po kani paminaw mo kanang uban dia nga maggabasihon ang
ang love sa text. Ha? Lamang kayo uban good. Well, in fairness ha, lamang kayo mga tao nga gusto nila nga i-text when minti. Nag-lunch na ka, nagkape na ka. And most of the time po, na po yung mga tao yun na talagang busy. Na hindi masyadong kuan na. May labi na ubang tao nga di po kitiki-text. Correct. Nakalabit tong kape kayo mag-text-text bitong dili bito yung anak nga type of person, di ba? Sometimes kailangan na to i-understand sila. Labi na og kana may galing ka nang trabaho kanang yung uban diha nga walay trabaho rin sige lag text. Tayo lang uyab busy. Correct. Tinood ba sa ginasya nga na uban mga time nga di ka pwede sige text tapos po na sa meeting. Especially kay company di mo sugod nga magdalag kuan Cellphone. Lakto ba sila si Rota String? Ang daming pwedeng gawin sa mundo dili lang yung text na yan. Correct. Simple lang na siya. Okay? Pag sa kadlaw, kung kuan lang, kung naraw din mo dul sa Cagayan, mag-morning, good morning mo din. Magkita kayo mamaya. Kita taon niya later para kuan din. Humana ang text. Dito niya ibuhos tanan ng kuan. Naku, Diyos ko. Kana na kasimple ka pa. Ang daming mga unli karon. Pwede karon nga oras, break ta, tinawagay ta, hulom, tawag. Pag human, that's it. Balik ta sa trabaho. Ganon. Ay nga na. Correct. Usay mong Tita Bern kay ganun unfair kay kumuingon ko siya kanang mag-inom lagi daw ko no. Nana. Tapos kanang naguman siya siyang friend ko nga wala ko binya dili siya mosugot niya kung kami mag-inom sa akong friend ako siyang patuon kanang kibali sa akong friend. Okay, ito pangutana, accepted ba sa kanyang friend? Alam ba ang relasyon niya nga mayroon siyang gay na wala po kabal. Yun. Wala diya. Malay pa man nag-gym siya, matcha brad, kabya o chicks brad. Lagi ang projection. Kabya o chicks brad, kita kanang Angel Oxen, agkay, layor ka na brad. Irok na kukur na sa kuya brad. Ayaw niya mabot din ka. I love. Brad, muna mo Angel Oxen brad, pandamay ka. Ew. Ay. Ganun ka ni. Okay, ingati ha. Oy, Mami J, I'm sorry Mami J ha. Sometimes ingani mo ng mga kamo mga bayuta mo. I-accept nato that your relationship dili sa ingana ka normal. Wa ko yung na abnormal ha. But you know, like si Mami J, sa una si Mami J gina-award na ako. Ngano si kag uban mag-billiard niya mga imong boy, man si kag uban di ha. Di ba kag inahan ka so Sagdi na siya nga mag-enjoy siya. Kasi nga, feeling mo, usay mo madala sa tungkol nakalimot ta nga, laki dita diri. Una na to nga, girl, sad ta nga. Pare may function girlfriend ko diri. Uban sa ko sa imo diya kay girlfriend baya ko. Diba? Sometimes ba, makalimot ta ba? Na ang relationship, ang guy to guy, do. Nakala nagsugod na po ko sa Ano, alam mo pag gumagugma lagi, pag tanong na lang mo kamuti. Ko de, bangga lang ako de, bangga. Bangga. Ay, dali lang mo daghan yun. Anyway. Ay, yan kasimple ka. Kung dili nakaka-enjoy sa nangitabo, then, i-assess ang situation. Kung kaya ni mo siya bulagan and look for someone else. Ang punto, manggod sa pagpakikuan nato, pakiguya, is for us to be happy. To be enriched with whatever information, kauban, nga itong makuha sa itong gugma. Kung wala na na siya, ayaw, bakibulag, Lakto ba sila si Rotos Rain? Sige, thank you ha. Kunsa man. Line to, may gabi eh. Hello, may gabi. Isa na Si Mark din eh. Mark, pala edad. 23. 23. Siya problema. Sa girl problem lagi. Gusto mo guy problem, bayot talay ka. Girl ba, girl? Mau lagi. May problema. Di, ana, magani siya ng tita. Na ako uyab, mag 1 year na may karong March 11. Karon. Tapos, sa pag-uyab na mga mis mag 1 year na mi. Then, dagan siya uyab di ay ba niya. Ako, nagseryoso, biya po ko sa iya, ha? Yun sa pagkabalo. 1 year, waka kabalo ka Dili, na sa kuya. iyang gikuan sa kuha, iyang nangaybalaan ako nga na siya mga uyab yun. Yun sa lagi. Yun sa lagi. As in actual yun, nakabalo ko nga na siya sugar daddy, ano bitaw? Yun sa lagi. Yun sa nakita ni mo, istoryahan ka. Kita yun ako. Kung saan nga klase nakita, nag-backlight sila. Nagbaklay sila, nag-uban sila, tapos mag-text din nga, mag-text din siya nga, nasa sa Pikas. Wait. Yun sa pagkabalo ni mo nga nag-text sa ana. Siya may mag-text sa'yo, tawagan ako, ang lalaki may makatubag. So klaro Wait, kayo wait. nga na si Uyab. Nasa Para kita yun. sugar daddy? Then- Sugar daddy? Oo, na siya sugar daddy, tapos nailan ako yung sugar daddy. Dayon. Sapot. So klaro kayo nga wala ka.
Chapuera ka. So sa may problema nimo? Ako lang problema dito. Murag, gusto na ako siya bulagan, pero hindi na ako mahimo bitaw. Ano, nawag pa man ka, nga di man naman mahimo. Ano man ka, hindi mo kaya bulagan. Alam na, kasi mong i-explain na mga i-advise sa imo ha, padayon na. Bumbayuta. Bayot. Bulagi, oy. Siyempre, among i-advise yung bulagan yun. Kasi siyempre, di ba? Pero kung gusto ka nga, daga mo mag-share. So, burag yapon mo nag-lips to lips. Pag mag-lips to lips nimo, burag sa ka nag-lips to lips sa... Siyang sugar daddy. Congratulations. Marag nagbaylo-baylo kindle. Ana mo. Kung di mo kayo bulagan, di lang ka, pabiling ka kingana. Puro pa-lips to lips mo eh. Lips to lips na mo di. Magaling nagtawagan ko pa mga yung advice. Mo lagi mo na, dili man kanimo kaya bulagan, dili. Kaya ako na lang. Unsa man gyud? Pangitaglain ba yun? Taglain. Ang problema maglisod sad ka kay sarap po yung babae ni Patol nimo. Yun. Dili naaman marag na ano bitaw ko gi kanang na desperado na ko bagi na ko inauyab na Gang, ingani na lang, ginoo ko. Kung ang iyaha naghalang, wala naguyon, alas kina padayon na kay unique. Pero naguyon gyapon ay daghang naguyon, ginoo ko. Nakto ba sila si Rotas Train? lagi. Sige na, bye-bye. Sumuli, Joseph. Nakita na. Nasapna na. Nag-text ko yung Lucky. Nag-text ang Lucky. Tapos na, kung na mungod, kung bulagan mo na ako dili. Ay! Atay man mo eh. Sapon na ba? Nasapon na, di ba? Kana pa bitaw ng mga tawhan na siguro mo ng mga wala pong bilib sa sarili, ano? Or, maay mo dalag chapel bayot. O, sab... Di, o, bili, katong bayhan na may naka-virgin niya, day. Ana. Di ba, yung ana, babarag, dito natin ng tagamtam, katong, uy, pastor, kuy, nga namin kalamit, nina, okay, Karang pagbulang, Sabi, maglagot ka, kaya siyempre, heart na yung paminahon. Medyo na nakabulagan na kinako. Taon-taon, makahinod na yung kabuglang panahon. This metog sang. Hey! Nalamig mo to siya. Nabala na lang. Ay, text na yun. Sige na, ipatawad na to ka. At sa man ka, Pasko na boarding house, B. Line 1, may gabi. Hello, good evening. Saan eh? Si Eng-Eng. Si? Eng-Eng. Eng-Eng. Kila edad ni mo, Eng-Eng. 16. 16 years old. Ready na ka sa mga words, gang? Ha? Ready ka na sa mga words? Okay lang. Ready na. Sa problema ni mo lang, ging. Kanang namugod ko uyab, tapos tuwabit siya sa layo. Nganong hiling magita manguya pa na nasa layo? Dili, kaan man. Naman siya dire sa una, tapos yung lakaw siya ba? O sa'y promise niya paglakaw niya? Wala man may nagbulag. Unsa lagi promise niya mo balik ba siya? Balikan ta ka diri. Matag-adlaw ta mag-text. Unsa may yang promise niya? Mo yang ingon. Unsa man? Balik daw siya. Kanos Buto siya ka. Mabuti ko ingon. Tapos so minito si wala pa kabalo kung pila ba ka years ana. Tapos 16 years old ka. Dili, mga next month daw. Tapos ang kuan mang problema mang good kay nanguyab bitaw dire. Nanguyab ka. Ay, walay problema. Happy ka. Correct. Dili, kuan. Para nung gudawala kong kami nga sa yahaban. Nanguyab ko din. Sakto ba akong gibuhat? Sakto na. Ay mong buhaton ka. Bulagan gito ni mo siya dito. Di man. Dili ko nakulag na uyab diri karon. So, hindi ni mo lab. Dili, wala akong feeling. Ambala na sa katol lugar. Ambal sa katol. Anong kisugot man mo siya sa may naana niya? Wala lang. Kung wala di kay feelings. Laay manggod akong kinabuhi. Kung ako yung magulang ani, ipuspos ko ni ba? Ayaw, sad. Pa 16 years old pa? Lagi, makatol ka dahil. Wala, uy. Unsa man na mga lugar. So, di, ano yung magod? Kung nanguyab ka kay laay, so usa day, kung nadi kay uyab, unsa day makawala sa laay? Halok-halok, lips to lips. Dili, ana, uy. Unsa may naa? Basta nalay mga words, I love you, ana. Holding hands na kay uyab ka uban, ana. Dili, walag mangita sad bitaw kag care sa akong uyab.
O lagi, so meaning to say lagi, para sa imo ha, para mawalang laay, na something tao nga, unsa man nga imo ma-holding hands, ana. Oh, wag ingon ana. Na masandigan, uyab-uy, ana, lugar, na imo I love you to, ana. Tama? Tama. Pero nga naman, kaya din mo makipag-holding hands sa tao nga wala kay kay feelings. Kung naman good siya, kanang murag mawala-wala ra kung kami nga sa Wala na mga yan. isa ba? No, sako mo kung gibuhat sa iya ha? Dili. Dili. Suma, Ginoo ko. Maayo kay na sa ganana sa Biblia. Matthew chapter 12 verse 1732 to 1000. Ginoo ko. Dai makadai. Di ba wala ka di maoday? Dili maayo gyud, tama. Ano ba yun? Saan nakuha to? Nakumulagan. Kasi imong bulong gusto bulagan. Gusto man ka nang nasa duol, panguyab kag naa diri sa duol. Nasa dool. Ano na nasa gang simple ra na kay siya. Ani gang paminaw. Ah, Gusto kag advice namo, ha? gusto. Kung gusto kag advice, 16 years old pa ka, pag enjoy sa imong kinabuhi, bata pa ka. Ignunin mo ng layo, unsa man gikadugay, unsa exact date mo balik ka. Kung dili ka mo balik, mangita lang sa ko diri koan, magbulag lang sa ta. Kung pagbalik nimo wala, single pa ko, pwede ta magbalik, wala. Mag-enjoy ko because life is so short. Kaning kinabuhi nato, gibuhat ni siya para mag-enjoy ta. Sa kumulaga mag-short ka. Gusto ko mag-enjoy, so mag-uyab lang sa ako dinhi kana sa dool. Kaya kung gusto man gud nga boyfriend, kana ako'y maistoryahan, ako'y maubanan, ana. Hindi mo good itahay. Kanang Dili mi maminaw sa imo, muna mong advice sa imo ha, paminaw. Kung dili mo na itek, imutang lang dayon. Ito sa. Kanang nanguyab ko dere para kuan mawala akong kami nga. Dili lagi gang, mo lagi na imong problema. So moto mong advice sa imo ha. Di ba nanawa ka gusto kag advice? Moto ang advice na mo sa imo ha. Kung dili mo to imitek, padayon na lang gyapon na imong gibuhatron. Oo, nagani akong gibuhat. Pero mo na siya ha. Moto mong advice, bahala na ka diya kung imong itek or dili. Bahala kasi mong kinabuhi ha. Sige. Nanawag siya, gusto niya ng advice. Bigyan natin ng advice. Kung ayaw mong patuloy ng advice namin, wala po may problema. Kung 16 years old. Ang akong pasabot, Mami J, 16 pa ka, bata pa kay ka. Kuri ko eh. Dili, wala, para sa ako, ang usa ka 16 years old, dili bagay, mag-uyab-uyab og long distance. Enjoy the moment. Uy, kami na nasa duol day. Dito ka sa dool, Ginoo ko, Mariusep. Naiuban diya mga uban na itong mga kapamilya diya, Ginoo ko. Sa tinud-anay lang. For example, naiuban, tungod kay college na sila, na ilang mga barkada na yung mga uyab siya, wala. Bisa to niya dili pa sa willing manguyab. Sa ngalan lagi, tungod lagi daw kay kailangan manguyab yun ka. Manguyab, kay uso lagi, kay mo lagi sa barkada, manguyab lang po. Ang tendency, waday feeling sa lalaki. Ang tendency, walang day gapon ang resulta. Naubi kay naburusan man. Hoy, bayat. Di kay napugos og kasal. O di mo na ang itabo. O Broken home. mga bit lang gihapon, mangitan kay pug lagi, wala may di ba? Same reaction. Ngano man gyud magdali mo? Wa man gyud na magdali dia si Rupa Gutierrez. Kalayo ra ba guys? Di ganahan si Gaga Brileta ana. Correct. Kanang revolto nga magduko. Ay! Ikaw ulit ba ka to si Gaga gabi? Nagino? Wa man nag-text na, ang bambulay, naglaag-lag ito. Anyway, mga milya, ano mo pasabot yun? Namo sa 15, 16, 17, 18, ayaw mo pag-engage o long distance relationship. Pag-enjoy mo, labi ng mga gwapa mo diha. Pag mulakaw sa mularga, something, kano sa kamo balik, next, magi klaro, pero, I know, sakit na, basta yung anak, pero, kung mularga naman lang isa din, i-let go, pangitaglain na diri sa duol. It's really nice, nga mag-uban yun mo sa hinigugma. Mayroon lang mga long distance, kung anong tinid, anay, nagyod ka ng, pang minyo na, nanata dito sa mga late, mag-30 sa ta, o nata kang mamijing nga edad. 29, uy. Pero pa mga 15, 16, 17, Ginoo ko. Pag larga niya dito, ay na pag, okay, Ayaw larga larga maka. Itataglain, ana ang role. Ay nako.
858-7911 o 858-7910 kadyo lang commercial ako kansa lang kabuk ha. Mama? Ngano sige ni mong ilisan akong t-shirt? Aron, dili ka maugahan og singot og di pug ka magsakit. Mama? Ngano kada adlaw ko nimo paimnon og Vitalac milk? Pinanggagot ta ka. Mao nga hatagan ta ka og Vitalac kada adlaw. Aron healthy ug malipayon ka. Mga mommies, ang Vitalac powdered filled milk na ay nutri-sarap. Mao nga lamina, masustansya pa. Ug tungod nga barato ra, mag Vitalac filled milk kada adlaw. Sa Vitalac, hindi mahal ang magmahal. Pero ka lang mag long distance relationship, kung magsad-sad lang mo, kung makayan lang po noon po lugar ninyo nga na communication permit and happy na mo anang mag everyday mo mag Skype, magkuan o guban pa. Si Mami Jean nagbukot na mamilya. Kung yung ana naman lang galing, kung kaya mga ninyo di ay nga oy problema po. Gapoy ko sa stick cam na Virgin Mary day. Line 1 may gabi eh. Hello? Hello? Ay, ito, line 2 dito. Hello, line 2, may gabi eh. Hello, good Hi, evening. guys. Kisa ni? Si Iris. Si? Kisa si? Si Iris. Ayri, pila edad ni mo lang yung? 31. 31! Dalaga pa na, day? Actually, widow na. Widow. Ana mang ginabatan na portahan na ginay widow. Window day. Window dito. Damay. Sa problema ni mo, Langging? Problema na ko is kanang ako ba na namatay is ko tuig na rong friend then. Muna siya na si mo likod ron? Dahil. Chala. Then problema na ko ba nga kanang gusto na ko nga karintan siya then dili na ko siya muna-unaan. Ayon. Then nato yung mga butang or mga kanang Panahon. mga butang or mga buhat ba nga parang mahinumduman ako siya bisag di na ko siya tuyuon nga mahinumduman ako Alang siya. nag-ubad niya dugay-dugay gang. Bayota. Normal na siya, uy. Normal na day, oy. Bayot pa ka. Normal ba na siya? Ano hindi makaganan na nga feeling nga minumduman ni mo siya? Di kanang kuan mo gud kanang sakitan lang bitaw ko nga magsighandom niya na. Gusto ko nga kanang Last April pa namatay, so mag 1 year pa. yes. Ganun talaga, day. Fresh pa mo kay day. Uy. Correct. Normal gina siya, day. Normal. Because din we're nami just human kuan, nami beings. anak tulo ka buok. Hala? Di ay. So, imong problema, sige ni mo kinumduman. Or, ang next nga istorya ni mo karon na kay gugmaan lain. Wala man kanang dili man ingon nga as in naagod wala oy. So, ay mo na problema yung ana lang, kay manumduman gini mo. Gusto na ko siya nga dili na ko siya muna unaan nga kanang Di man kita pwede limaw malinaw na. na siya ba kay Dili para lagi. makamove on bitaw ko na. Di na pwede may tabugang. Siyempre, ba nabiya ni mo po? Every time makita ni mong imong mga anak, kinsa man lugar dahilan ana. Di ba? Mo bitaw no. Tagrabe na ba imong kaong-kaong na to? Ay! Pwede na rin, naginom doon siya. Bayuta ka. Abi na ako, ang problema ni mo, siya panawag hantod karon. Or pagtulog ni mo nasa simong abay, si panghit. May lagi unta tug nakadatog cellphone wa man sa nakada. Ay kabalakaw niya, manguhit daw siya. Ay kabalakaw niya, pagtulog ninyo, manguhit daw siya. Kay mag-text mi na lang unta ba at least na anang naagyapon mi communication. Uy! At siya kabalaka. Ano ba siya niya, day? Bayuta. Anyway lang, ganun talaga normal, 1 year para ba? Sige lang, inahinay mo na siya, step by step gana siya, oh baby. Step by step, Oh, baby. Step by step, oh baby, gina siya Langging. Antod sa mawala na gina siya, hinahinay. And sa bagay, bata pa naman ka. So, posible nga, in love siya ka sa laing guys na po, ana. Bata pa din ng 31, para sa kuwat, gulang naman. Bata pa. Ano, kunot na di ay.
Wa pa naman ni Ba pa man pag yun. Agay. Ano naman, sakitan nga, dili, nalukot akong panit, ha. Ay, kamala, okay na lang, ha? Okay na siya. Kaya. Okay? Hello? Kaya mo yan. Hinahinay lang inasagang, ha? Normal na siya, day. Dili pwede nga, dili pa hinahina, ipakusog lang. Pwede na, pwede. Abisusa ka, ha? Duda sa tanim mo, anong dali ka. Duda na ko din anong dali siya, day. Ging, di ba? Di, joke na to, Koy. Doon kay malimtan ang balik ko. Hay! Kumbayuta! Labi na ko gaton. Huy! Di ay? Di ay, ha? Anyway, gang. Ano lang, hinahinay lang na siya, Langging, ha? Langging. Hello? Hinahinay lang na siya, ha? Hinahinay lang, ha? O, andangin na yung soyop niya, katol. Okay na, ha? Ano, gang? Okay na? Malinaw na sa tanin niya. Mawala sa akong problema sa inyo, maka-istorya. Sige ko, bye-bye. Tilawi. Bayuta. Ginoo. Ever since the world began. Ay, pagkalaay. Ayan. Okay, na yung mga taga-bonbon magpag-greet. O si Sorin, balik ko, Kokong, o si Ay. Gikan kang Louie. Ayan. Anyway. Anyway. Bayabas din sa bayabas, manis na buno. 10:36 sa atong oras din, eh. Sa ba to? Hello, line 2. Hello? Hello, line 2. Hello, line 1. Nawala na. 858-7911. Oga, 858-7910 sa atong linya din, eh. Okay. Line 1, may gabi, eh. Nawala. Ito na photo. 858-7911 o 858-7910. Naghanan nag-text din, eh. Dede, yung kaya, og ako mo, kung lugar ko ng stick cam, day mo, yan lugar ko, day. Ana. Ingan ang chat, may tabo. Magawasan din mong ulo. Di ay? Hi. Good evening, Tita Bern og Mami J. Unsa man jud akong i-choose, future o gugma? May gugma, nagigugma ay Yawa mi kay duha pero gating pug ko sa ako future kay pobre mi. Siya pasabot nimo. Siya pasabot niya to, day. Pobrehon silang duha. Kung sa mo kanong Amerikano. Ang future Amerikano. Kung may internet ka mabubuhat, mo ka kung Amerikano. Hello, line 1. Hello? Hello, line 1. Hello, oy. Langging. Hello, oy. Hello, Langging, Gingla. May isa. Hello, line 2. Ay, ano nangawala man. Ayan. Hello, line 1. May gabi, eh. Hello? Hello? Ay, kisan eh. Ano? Ay, kisan eh. Ay, ako na tayo. Yes, gang. Ikaw na, gang. Si Jane. Si? Jane. Ayan. Jane? Jane. Jane, yes, Jane. How old are you, Jane? 20. 20. Anong problema mo, gang? It's not really a problem. But pwede get a problem. I had a boyfriend then almost 2 years na me. Mm-hmm. Then, ang issue was like, nag-start good sa about me joining the stick cam. Oh! Okay. Kikinsa mo na nga stick cam. Dayon. Then, nabawaan niya after 2 weeks and then, Na? siya nga, sa mga kadugay bagay ni move this and that. Ano din ko nga, adjut lang, blah blah blah. Ano din ko din. I tried to hold him, then giwakli niya akong kamot. So na siya ko, oh my God, after 2 years, then, karoon pa na ako nabawaan nga na siya inana na side bitaw, na super duper scary side.
Or baka may nabasa din siya na I love you ka na rin? Wala, uy, na-shock lang siya atong about sa GEB, Grand Eyeball thing. Okay. Kay? Really? Nag-grand eyeball dahil mo? Sila, then we're planning to join. Oriana ba? Okay. Then, ana din siya na, basta kay, na-shock ko kay, I mean, for those 2 years, then, it only proves na wala siya enough na trust sa ako. Diba? Yeah. I mean, just for a chat, then mo burst out siya ginana. It's so stupid, right? Hindi rin, kasi sometimes in naman gang, in fairness naman also, I mean like, if I am the boyfriend, Isad ko ganahan. ganong naman kadyaa. I mean, Oo. di ba? I mean, naman, sa may purpose na ako din. Or, may, ikaw ba, na ba kay line outlet po? Kung wala ka nag-stick cam karon sa line mo ginabuhat? Bars. I go to party, then lately, I decided not to. So party girl word ay ka. Na ba kay history dati nga naka-cheat ka sa iya? There was once, pero bago pa miya to. Yun. Then, dili pa mi strong. Yun. Ganun talaga, no? Kasi like, di ba, sometimes yung nga naman good, no? Ngani. Ako, nakita na ako pareha ninyo na may fault do ay. First and foremost, kabalo naman mo sa inyong isa-isa. Ikaw, party girl. Siya, kabalo po siguro. Awa ka kabalo nga anak. Siya, di ay, before. Okay, siya magod kay kanabitang. Okay, ang imong fault lang is that even if na kay uyab, you are still so engrossed in being, doing the things that you were doing atong una nga ikaw lang. Dili naman gula parehugang kung mauyab mga nanay. At least natay, kuan ba, gamayng respeto sa atong uyab. Even if mayon ka sa imuha, wala lang to or anything, but ang iya pong feelings will really have to matter kay whether you like it or not, he's so much a part of your life now as your uyab. So, siguro nasakitan siya, pero kung ikaw, siya po'y naingana na siya ka chat-chat, na siya mag-eyeball po siya, okay lang sa imo. Uy. So, lahi mo ko anggang, lahi mo personalidad. Ingana. Now, Yeah, that's true. kung dili niya kaya nga ingana ka, then I think you will have to move on, pag mangita siya glain. Kaya ingana ka man, kaya ikaw okay naman ka, you're so happy-go-lucky ka, okay na kaya ka, party girl man ka. Correct. And I can understand that, ang lahi bang lifestyle gud nang ingana, kusog mag-party. Yeah. Lahi gyud kay stanan. Yeah, correct. So, ang sa imo, wala lang siguro. Ang kuan man gani diha, namoy uban gani nga miski makipag-sex na siya. Pero sa iya, wala lang to. Kaya it's just, a part of being happy o Tama. lifestyle niya. The same lang ng mga pilapilog clan. Mag-away kay Nga nila. mag-uyab ta din ni. Oh. Tabisi kasi yung mga text clan. Kaya Tabi sa pa kung saan i-explain, wala mo uyab. Di ako na nga friend ramang yun, but Muna yung personalidad. lagi, lagi, pero di ba kanong kailangan makamag ko nga, unsa man day ko diri, si trabaho na ko diri. Naapod ka, ang tubag gila ng mga tawanan naman po ka, pero ingani ko, malipay ko kung na... Lako, yeah, exactly. So karon, kung siya lalaki, dapat dawaton niya yung anak ng klase. Oo. You know what? Dapat ang nanawag ang imong boyfriend. Kaya, Bito, no? dapat ang siya, kabalo, I know siguro nga, kabalo siya ng anak nga klase. Kay, siguro you met in a party and I think open po ka sa imong pagka-party girl sa iya, correct? Hello? Oo. Open I'm still ka. listening. So, dapat siya, kabalo siya, unsa gid imong Yeah, kung nga naging klase. kalipay. Yes. And kay Kaya basically, kung nanawa siya karon, amon siya pagkatanong, kaya pa ba nimo ang anang style? Exactly. Are you still happy ng anang style si mong girlfriend? Correct. Kaya kung dili na, then you look for, Someone kalas else. ka. You look for someone else. Nga ikaw na. December na sa mga mag-uyab nga nailain habits ang ilang mga boyfriend or girlfriend. For example, Dota, na sila ang kabuangan, airsoft. Ganun talaga. There's no such thing as a perfect mugod para sa kuha. For example, kung ana siya nga tao, then dapat imo siya i-accept kung mugin na siya nga ana. Di ba? Para magod sa ako gang, the amount of happiness that you get from a relationship depends greatly on the amount of sacrifice that you are willing to give up. On your... Masa na? Sunggo ko day. Oo. Inay, Rebecca, akong ibisaya day. Para sa pasensya na ma. The amount of happiness Ang kadakon sa kalipay that you can get from a relationship na makuha nimo sa usa ka relasyon will depend greatly magdepende
mas dako gyud nga magdepende On sa on your willingness. sa imong willingness. Sa imong kagustuhan gyud. Willing na Nga tama. mo give up or mo sacrifice Para mo sakripisyo. sa imuhang mga Ikaw namin nabisaya day. lifestyle. English mo nimo day. Ano, mo sacrifice Para mo sakripisyo. Day, kabulok ka sa itong mga listener nga. Kalabahin ta. Kailangan ko i-translate na sa Okay, masa. to sacrifice some of your needs and wants when you were Sa imong mga imong mga kailangan o imong mga kagustuhan sa When you kinabuhi, were single. bayota ka. Ano na ba? Ano? Wala. na din. Katong, ikaw palang isa. Ngawa kay uyab. Oh, correct. Lahi naman gud na mag-uyab ang gudta. I mean, okay man, depende po na sa inyong pagsabot. Yeah. Kaya naman po yung mga couples kasi uyab ka pero we Yeah, still that's why na uban ang swerte nyo ang inyong mga partner perminti lang understanding. Correct. Kung sa for example, ikaw karon, mayingyug ka nga ani magyug ko. I'm happy nga man ako sa stick cam. So swerte mo kung si boyfriend nimo perminti magkasabot sa imo ha. mo Now join. the question is, di ba kung mo love ka dapat ikaw rin, dapat mo hatag sag ka. Ikaw ba nakasabot pud sa iya ha? That's the Exactly. problem. Correct. Now, kung ikaw imo gyud ang ipandingan daw, dili nga ni ko dapat ilab gyud ko niya. Well, lucky for you kung siya mo agwanta nimo, mo sakripisyo niya magpadayon ninyong love. But you know, kung talawag gini mo, it's really unfair. Grabiha oy, pero ang swerte mo kasi willing siya mo sacrifice. Ganun yun eh. Sometimes nga na may tabo sa mga relationship na masyado tayong komportable, masyado tayong okay ra lagi na bay, ngani ko bay, mag-inom ko bay or something ako ibato Kay bay. love ko niya. Kay love mo ko niya. Tapos most of the time dayon nibigay na siya, let go na siya. Dito na mo ma-realize na suks, ang swerte ko pala sa kanya. Swerte mo ko sa iya ha. Wala na noon, ulahin na, something like that. So, ang swerte mo kung sabtong kaniya, pero katawin yato siguro, napuno na siya. Ano magkailangan magkamusunod diya? Hello. Diba? You know what? Ako kay every time he plays Dota, even though ga-Skype me, siya nga, mag-GG pa mi, good game, siya nga. Ikaw, sige, take time, this and that. Tapos, there are times na, sampulin ko nga, ikaw, imong outlet is Dota, but ako, okay na sa ako, then akong outlet is bar, and then that was not okay for you. So, I decided not to go bars na kay recently, then I decided to join this Tikam, then harsh Gusto ko siya. na reaction. Yeah, well, mo taong inyo ganina. Sometimes these people, kung kisa to'y binuhatan, mo'y advance o gunahuna. You know, mas dali sila Wala mi nanangil, wala mi nanangil. Wala pa minang but most of the time, it's like that eh, di ba? Ay na, magkungkuhan mo ka, kita-kita na mo, abo day mo, kita na mo gay na laki na yun. Aba, advance ang unahuna. Basically, kay tungod, ilang binuhatan, ingana po sila. Anyway. Ang nakalain bitaw kay kanang I trusted him so much, then in return feeling ako I don't deserve that kanang katiting lang bitaw na trust na for just a simple chat mo burst out siya. Dahil mo ba na, okay, ang gistorya naman ko diha is lalom pa sa kanang inyong kabuhaton ba? Kaya na-extend naman, na kay kabuhaton, pero na-extend na nga, tungkol na yung kabuhaton, something might happen with you and someone else. Dili lang presa, Exactly. Dota, game raman na niya. Okay lang kay game raman na niya, nothing will happen kay it does not involve anybody else but the computer lang o siya, correct? Pero pag sa ikaw, stick cam, it involves another individual or Lakto. individuals Lakto ba who sila? might, have a relationship with you. Saya ko na niya. Aside from just being friends diha sa sa net, you can basically connect, di ba? You are connecting, but you can basically communicate to do something else other than just, talking or sharing whatever sa internet. So, mas lalo mang iyahang mga pagduda. Correct. Kasi mo okay naman ka kay duta niya. Computer na. But anyway, so pinaka-best thing ani, You talk. you guys talk. O yung saman, yung ani man, mo ganan mo yung ani din, di ba? Oo.
if you cannot come to terms with, you know, your Di mo magkasinabo, wants oh. and needs, Yes. well, look for someone Yeah, else. so ang problema, ana di ay. Mo di kaana di ka di ay. Da yung role. Di ba? Wala ka na din kunin mo. Useless man. Dili man. If you cannot, you know, be happy together, then what's the use of being together in the first place? Correct. Thank you. Ang dahil sa stickam. Thank you. Nag-stick cam na ba ron? Ya, gasulod man siya diya. Oh. Dili ka online ron? Ako? Hmm? Online. Madung ka pa ni mong self ka na may delay. Anyway, thank you. Thank you so much. But most of the time, ako namin, Jay, parero na sa mga clan-clan gihapon. Correct. Or something ba? I mean like, boyfriend ko diri, uyab ko diri, di ba? Ano mapilong ka sa mga anak? Nga, ikaw man sa good guy, kabalo na ka sa mga possibilities ba, di ba? Most of the time, di ba? Bakit mo ginagawa ang clan? Basically, ang pinaka, kung imo ginang lalong katon is basically, Para makita ko yun. kitang uyab, paris-pari, something. Ano mo magyapon? 90% yun ang rason. Yes, lakto masilay. And the same yapon with chat. I don't think so mag-chat ko karon. Ang akong pilion kaning mga lalaki akong ika-chat. Why? It's basically mas na yung mga inquiries but mas mulandi, mas ganagi ka mo chat with the girls. Correct. 75% yun anak gang. Kaya nagyo ka emotive. Yes. Other than just chatting. Yeah, basically ganun lang naman talaga yan, di ba? Ay mong tuyo tumog tinguha. The same lang naman na with, like for example, if you're asking for a number ano niya nga person, sa walay pagdodo sa paglikod, naghatag dayon. So mean to say, it's just saying, gapo saya nga, yes, you can text me. Di ba? Something like that, di ba? Ano mga first move ba? Paano yun sa mga bayot? Nga na mag-chat-chat yun para makatuts sa talinis nga tums. Hi! Labi ang Amerikano! O kang Amerikano, kaya nagkakwela ang Amerikano. Ay. Piday. Hello ko na kang Arnie. So, si Arnie Saniel man ini. Kisa may nagpag-greet sa ako na. Pasensya bro na ako na save. O sa iyang wife. Pagka may gamay lang ba't ana pero breeder po, breeder. Why? Breeder, mga ka bro. Hello, line 2. Hello? Nawala ang line 2. Okay. 858-7911 ang 858-7910. Si Kwan yung nanawag ato di ay. Mo di ay. Nakabalo kading, kailan kading? Oo, kailan ako. Saan nanawag bago? Ding, kanina rin na Kwan. Linya. Anyway. Ganun talaga, no? Naman yung mga klaseng ng mga tao nung nga na ba? Kilala ko yung isang yan. O, na ba familiar na siya mo? Mga taga din nila mo lang uban. Ay. Hello, line 1. May gabi Hello? Hello? Hello. Kisa ni? Si May. Si? May. May, kadya lang ha. Kung mo chat kasi ang Mami J, ano mo dyan? Tapos, ano mo message dahil? Kasi na, patod lang sa akong tigol lang sa paggamit sa computer. How old are you, gang? 18. 18. May pa mag-abay na din, Mami J. Kuha mong mic din. Kasi lang ha, kay padosan akong bayot. Alalay, tigol lang, kaya arthritis naman na. Dami ng pagkain. Ayan. Kasi lang ha, kaya ko sa ipalingkod si Mami J Dres ang abay. Para siya may mag-kore-kore aning nasa webcam. Okay. Anyway. O sa problema lang, Ging. Kanang nakoy boyfriend. 2 years namin pero wala na akong feeling sa iya kay nakasakal na ko sa iya. Gakasakal ka na? Oo. Isasakal ka na. Masukol sabi sa mga amigan na ako kumakauban. Siloso. Oo, kayo. Maski akong pamilya.
So di nakamalipayon siya pagkasiloso. Oo, gusto niya siya na lang pirmi. So meaning ana, bulag na. Kaya di na makamalipayon. Mahadlok mong pod ko tita kay hikog-hikog mong kunuhay siya. Unsa? Hikog-hikog. Tagay pisi. Kanang nylon, patigin mabugto para matay-tay 10 ounce murder she wrote. Kumbayuta. Ayaw pagkataranta ng ingon nga ana-ana kayo. Madam. Tumang ka. Karon. Mami J, ang problema Mami J, kaya ang uyab lagi, siloso daw kayo, di na siya happy. O karon, ang iyang problema na ko isa pod, kay pagbulagan daw niya, maingon man daw nga magpakamatay. Bayuta. Mo may ginagang para ang mga tao nga kuan gusto gyud mo angko nimo. Correct. Hindi pasagdi eh. Pasagdi ta kay blade. Mas may ton tayo para titanos diretso. Oy mga chatters, pwede na mo mag-PM sa mo na si Mami J mo tubag ninyo tanan. Grabe mo tubag tanan na. Okay, anyway, ha? Kung di na ka malipayon gang kay sobrang kasiloso, bulagi. Itaglain, ha? Gwapa man ka, kita lang sa mong TV-TV dire, oh. Medyo bagtakon lang kagamay pero madadaanan na siya. Okay? Muna na nawagan ni na Mami J. Thank you. Muna siya na. Tubaga Mami J. O ka na siya. I-type lang din dia. Na. Hello, line 2. Hello? Parang hindi ako ayun. Hello, line 2. May gabi eh. May gabi eh. Hello. Kisan eh? Kenji. Kenji, pila edad? 18 po, kuya. Ha? 18. 18. Kasi problema sa 18 years old? Kuhan ka na. Namang kukuy uyab kuya din since third year pa may nag-uyab ito. High school? Oo. Then, pag-graduate na ko, then, gipasulod ko sa akong uncle of work bitaw. Then, pag-graduate mo high school? Oo. O, tapos? Then, nagkalayo din may, then, sobra, love ko siya, then, na-miss na ko siya bitaw. Then, ako'y nangita nga lang kong textmate ba para silbi kabag-abag bitaw. Nakita na lang textmate. Textmate. Ano siya din textmate lagi ba? Oo, then akong ipanguyaban, then nag-uyab san may, then pag-meet na mo, there is a sido bitaw. Then, okay naman. Dala-dala rin ako. Karon? So sa problema ni mo, ana? Kuhan man good, kanang na-in-love na ko sa iya bitaw, then actually, kuhan magyapon. Asa ka na-in-love sa mong textmate na? Ha? Sa mong textmate? Oo, na-in-love na ko sa iya, then love pa magyapon kaya ako kung iya kuhan kay nag-promise din ko sa iya nga magbalik. Na-in-love na ka karon sa mong textmate, pero love gyapon tong kuan. Oo, then gusto sa nimo imutanan. Gwapo day ka di ay. Kuno. Joke. So problema nimo, kuan kanang nag-promise mo ko sa akong uyab dito sa amuan na magbalik pa ko. Then nagpadayon pa man siya og kuan, eskwela. Okay, tapos kuan kanang wala ko kabalo kung unsaon na nako kung kuan kay pila edad nimo galing? 18 po. Jesus Marisip. Kisa may mas makalingaw? Ha? Kisa may mas makalingaw? Malingaw mong yapong ko dere sa kuan kani akong textmate. Kanay mong textmate, text lagin mo, may kita ay. Nakita na mi. Pero in a week, kapila mo makita, matag-adlaw. Di, kanang gikan na itong nag-textmate mi, kaduha pa mi nagkita.
then Puro text. Kapoy na si text. Nangita na may na malang galing ka, text lang day gihapon. Wag yapon useless gihapon. Wag yapon kakahitabo. pero kuan mo gud ka na puro sila nga mga love no ba pero pag Puro sila mga love. oh, Gapahan. then Gwapo gid ka. John Lloyd Cruz yun ang istorya eh. namon ko'y kuan 1 month nga dili sa ko makatrabaho din ipauli ko sa akong uncle bitaw kay para magbisita sa amua din unsaon man ako pag magkita na bitaw mi tong kuan ako atong daan ako nga kuan Unsaon nimo basta kung unsaon na po kung magkita mo? oo then Anong mabalaka man ka kung magkita mo? then kung wala pa man may nagbulag dadto then kung mag uban-uban may then basin mag-text or manawag tong text meet ako Ang text mo ni wapog kabalo nga naanday kay Len Uyab. wala po ko naingon. Wala niya. Bulabog yun na basta magduha-duha ka ang isa wa kabalo. Bulabog yun na siya. Kung masapnan magaling ka, Mayra, Gaba among sulti nimo. Mirese. Kuan gimo ram puto na ako kay